Good news para na po ni sa mga tao nga angay makahibalo ug makasabot bahin sa pulong. So ang pulong sa ila na ha, dili na sa ako. Sa ilang gigamit o ang libro nga ilahang ginapursigi silang kaugalingon kung insakto ba ang ilang pagsabot o dili. Ana kanila unsa ba ang insakto? Apan daghan mang mga tao nasayod bahin sa pulong sa pagdungog lamang apan dili siya pareha sa pagpasabot niini. Kay nagkalain-lain man ang ilahang pagtukib sa mga pulong nga ilang ginasuta sa ilang kaugalingon. Kay ang Ginoo kanunay man ug buhi siya nga Dios. Espiritu siya. Mao kana ang wala nila masabtan sa ilahang kaugalingon kung unsa bagayod ang espiritu sa Ginoo. So, kung ilang masabtan o mahibaw-an o masayran ang mga pulong nga sa diha nga sa sinulat ni Juan Kapitulo 10. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya nga dili moagi mukatkat hinuon sa laing bahin nini, kawaton og nini kawatan og tulisan apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan. So usa di siya kapasumbingay. Pero unsaon man nila pagsabot nini. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog. Inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila. Sa ilang paggula kun atua na sila sa gawas, maguna siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingay apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inig kakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero.
busa tukbon sa lobo ang mga karnero ug ipatibulaagon ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala makisakop niining turila. Kinahanglan dadon kuusab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usas na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan tungod ni ining mga pulunga nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila ningon giyawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. Apan ang uban miingon, ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini unsaon man sa usa ka yawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Ug miabot ang panahon sa kasaulugan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa beranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya ug miingon, kanusa mo man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kun ikaw bagayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug wala makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan nagkausara. Unya ang mga tawo mipunit og usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon.
ang mga tao mitubag. Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Diyos kamo. Kundi sila nga kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Diyos, og ang kasulatan dili man gayud masayop nganong miingon man kamo nga ako ang gipili sa Amahan og gipadala nganhi sa kalibutan. Nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kun nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud. Og didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Jesus. So, kana siya nga panabot, kana lang nga panabot nga ang anak anaa sa Amahan ug ang Amahan anaa sa anak. So, kung nilang masabtan sa panahon nga si Kristo tao. So, giingon siya nga dili ka mumutong-utungod kay ako anak sa Dios. Kung ila nang kuaan og panabot ang mga buhat, ang tingog dili sa tao kundi sa Dios kana. Sila giignan nga kamo nahisulat sa kaniadto nga kamo mga Dios, kay sila nagpakadiyos man ang mga tao. Apan gisulat gihapon ni Prophet Moises nga ang giingon sa Dios, ako ra ang Dios ug wa nay laing Dios gawas nga ri kanako. Mo na siya ang kuaan nila og panabot. Nganong nasulti ni Kristo bahin nga kamo dili ba sa inyong kaugalingon nagpakadiyos man kamo. So kana pa lamang unsaon nila nga masabtan nila ang mga milagro, ang pagpangayo sa mga masakiton, ang kulang nabutangan, ug ang di kalakaw nakalakaw, ang di makasulti nakasulti, ang di kadungog makadungog. Mo kada siya ang di makakita nakakita kay tungod buhat sa Ginoo. Ang buhi nga Dios ang nagbuhat niadto nga iyang gipakita kung unsa siya ka gamhanan. So mo nang dili nila masabtan nga pag-ingon ni Kristo nga ako anaa sa Amahan ug ang Amahan aniya kadako. So kun nilang kuaan og panabot nga ang espiritu sa Ginoo nga naghisgot si Kristo nga ang espiritu sa Ginoo aniya kanako. So mo nang gingon nga ang Amahan nga langit nun espiritu. Ang Dios espiritu. Gisaysay gihapon na ni Kristo. Ang iyang tingog, ang tingog sa Dios, dili sa tao. Ang makadungog sa akong tingog makaila ngari kanako.
Usa ra man gyud kapanon nga karnero sa Dios ang matuod nga Dios nga naa sa Israel. So ang Dios sa Israel mo nang dili gyapon nila masabtan sa ilang kaugalingon unsaon nga masabtan nila aron sila makahibalo unsa ang kamatuoran. Ang mga sinulat sa mga propeta ingon nga nagpatimaan ug nagpahinumdum sa buhi nga Dios nga ang Dios magpuyo sa tawo, nga ang tawo gihimo nga templo sa Dios. Mao kana siyang wala pa nila masabtan sa ilang kaugalingon unsa bagayod ang pagtukib niining mga pulong. Tungod kay ang pangalan sa Dios gihatag man sa bata aron ipailan niya ang Dios. Unsaon man nga makuha nila ang panabot niini. Kanusa pa sila ang karnero, ang kaliwat ni Israel, ang banay ni Israel, mao gyud ang iyahang mga pamulong nga ang 12 ka tribo nga ingon nga simbolo sa gate o pultahan. Kay ang templo, ang Dios may nagbuhat sa templo. Tungod sa mga kaliwat ni Israel, ang 12 ka tribo, sa pagsampuag sa kamatuoran, diing dapit sa nagkalain-laing nasod. Mao kanang dili nila masabtan unsa bagayud ang tumong og maayong balita. Kay ang mga pulong pinakabililhon gayud alang sa batang sa tagsa aron sila makahibalo unsa ang kinabuhi nga walay katapusan. Unsaon sa ilang kaugalingon nga makaila sila sa tinuod nga buhi nga Dios. Wala na lain nga Dios gawas kaniya. Mao kanang dili pa gyapon nila masabtan. Daghan ang nagsumpaki o nakiglalis sa ilang kaugalingon kay tungod sa ila lamang kaugalingon nga pagpanabot. Unsaon man nila nga masabtan nila ang insakto nga ang Espiritu sa Dios anaa kang Kristo ug si Kristo nagasaysay sa buhi nga Dios unsa ang kaluwasan, unsa ang paglakaw sa dalan nga pinaagi sa iyang mga buhat sa buhi nga Dios. Mao kanang dili pa gyapon nila masinati o matukib unsa bagayod ang kamatuoran. Kanusa pa sila makasabot unsa bagayod ang angay nilang sabton. Ang kawatan dili mo agi sa pultahan o tulisan o kini sila magatangag lamang sa mga karnero. Ang pagpakaaron ignon o bayaran, makita nimo ang mga bayaran. Ang bayaran pagabayaran lamang sa kwarta aron pagalimbungan ang katawhan sa Dios. Mo nang dili nila masabtan sa diha nga musulod ang mga lobo, dili nila papugngan sa ilang kaugalingon. Kay kaning mga lobo muni sila ang nagatudlo sa mga bakak, sa pagpanglimbong, sa pagpanikas, o sa pagpanapaw, o sa pagkawa. Sa ilang mga katungod, ginalimbungan ang ilang kaugalingon aron sila mga laglag paingon sa imperno. Ang tao dili pa na motuo unsa ang imperno. Apan kun kini moabot na sa ilahang panahon nga ang imperno dili nila madawat sa ilang kaugalingon sa diha nga ang ilang kalag moabot didto
Mo nang dili gihapon nila masabtan unsa bagayod. Kay naay mga tawo nga gitawag og bayaran aron lamang sa pagsulti sa bakat o walay tumong nga kamatuoran. Kay moingon sila kamatuoran kini apan dili diay kamatuoran kay wala siya sa insakto. Ang nasod sa Israel mao gyud na siya ang pinakatinubdan sa tanan nga mga pulong nga naa diha. Sila nakiglalis ug nakigbangi apan unsaon man sa ilahang mga pulong ginasukwahi na nila unsa ang kamatuoran. Kanusa pa sila makakuha o makasabot niini sa insakto nga nagpasabot na daan tungod kay dili nila matukib unsa bagayon kahinungdanon ang pulong sa Dios. Ang buhi nga Dios kanunay siya magauban sa iyang katawhan, magatingog siya sa iyang katawhan. Ang iyang katawhan makadungog sa tingog sa buhi nga Dios, makailagayod sila kinsa siya. Mo nang dili pa gyapon nila masabtan kay ang ilang gisundan sa mga matuod nga karnero ug walay makasakmit kanila mo kana ang balaang espiritu. Sa diha nga motingog siya, makahibalo sila. Ang balaang espiritu dili nila makita apan madungog nila ang tingog. Mo kanang dili gihapon nila masabtan sa ilang kaugalingon. Ngano ang balaang espiritu pagatawagon ang ilang pangalan. Kay tungod nasayod ang balaang espiritu sa iyang mga karnero nga iya kanang ginatawag. Walay makasakmit kaniya sa diha nga ang iyang karnero ana-ana kaniya. Mao kanang wala nila masabtan usab sa ilang kaugalingon. Unsaon nila nga makahibalo sila. Og moingon ko kanimo, dili ko kanimo kay ngano susama ikaw sa limbungan o sama sa lobo nga moingon pwede ka mga sawa og 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dili ko pwede sa imo kay ngano ang para sa ako ang buhi nga Dios nagingon gibuhat ko ang tawo magkaparis lamang ug wala ako magsugo. Mo kana siya ang tingog gikan sa espiritu sa Dios. Busa tumana ang akong kasuguan. Ang Dios mo tingog usab. Mao kini ang akong balaan nga espiritu. Kay ako balaan ug ako espiritu. Mutingog ang Dios diha kanimo. Og ikaw pagasudlon ka sa lubo mo ingon mo maning imahen sa Dios. Og moingon ka, ang Dios espiritu, dili binuhat sa tao. Mausab ka na siya. Og moingon usab, ana apay dako nga Dios ug anaay gamay nga Dios. Ang tao nga susama siya sa lobo. Og moingon ako, ang Dios espiritu ug siya lang ang Dios ug wa nay laing Dios gawas kaniya. Mao kanang dili gihapon nila masabtan kay nagpahimangno ang balaang espiritu. Ang tao karon musulti sila sa ilang kaugalingon. Moingon wala man tay kwarta, unsa may atong buhaton? Ang Dios nag-ingon gihapon nga ikaw magtrabaho sa 6 ka adlaw ug sa ikapito igahin nimo ngari kanako. Ingon sa pagpakabalaan. So mo nang dili gihapon nila masabtan sa ilang kaugalingon. Dili nila malimbungan ang tao sa ilang kaugalingon nga pagpamulong. Kay tungod anaa ang balaang espiritu. Dili nila malimbungan
ang tinuod nga ang buhi nga Dios kanunay nag-uban sa iyang katawhan. Kay mao kanang giingon, ang matuod nga balantay nag-uban sa iyang mga karnero. Kay ang iyang espiritu balaan og mag-uban sa iyang katawhan. Kinilisod kay ni siya sabton sa ubang mga tao nga dili nila matukib o matsuta unsay insakto. Kini nga mga pulong pinakalabing bililhon sa imong kaugalingon aron masayod ka unsa ang kaluwasan. Kay ang Ginoo nagtudlo sa iyang mga karnero. Ang tinuod nga Dios siya espiritu ug siya magakunsad sa iyang katawhan. Kaysa giingon pa niya, ibobo ko ang akong espiritu sa akong katawhan. Kay tungod ang tao karon wala gayud makasabot unsa ba ang insakto. Dili Dios ang tao. Ang Dios espiritu. Mao kanang pinaka-importante sabton sa tao. Kay kini nga mga tao karon sa giingon pa nagkasumpaki sila sa pulong nga wa sila makasabot sa ilang kaugalingon. Daghan ang nagagamit sa pulong sa ilang pulong. Apan dili makasabot kay tungod nagsumpaki naman sa ilang kaugalingon nga pagsabot ug sa ilang gibasa nga mga pulong. Mao na siyang dili nila masuta o masabtan unsa ba gayud ang insakto. Daghan ang malimbungan kay tungod kini pong mga tao ingon nga bayaran. Kay naa mga tao nga wala nila na masuta sa ilang kaugalingon. Apan kung anaa ka sa matuod, ang Dios nagahatag sa imong kinahanglanon apan kinahanglan imong gihapunang paghahaguan. Nagatrabaho ka, nakadawat ka sa imong hinaguan, ug ang imo pa yung igahin sa Ginoo ang imo lang oras ang pagpakabalaan. Mao gayud na siya ang wala nila makita sa ilang kaugalingon. Unsa ba gayud kamaayo ang buhi nga Dios. Daghan ang magsulti labi na kini nga mga pulong wala sila mabasa sa ilang kaugalingon nga a, i, o. So, munang usa sa ilahang problema. Dili na ako na problema na sa mga tao nga dili makabasa labi na sa laing sinulatan o pinulungan. Apan usarang gid akong masulti kanila nganong nakalitok sila sa a, i, o. So kana pa lamang usa na siya sa paglipat-lipat sa ilang kaugalingon. Kay sila ra ang nalipat. Ang nasud sa Israel, ang tinubdan sa mga pulong, gikan sa buhi nga Dios nagpabilin paghihapon. Ang mga sinulat sa mga propeta nagpabilin paghihapon hangtod karon. Apan kini nga mga klase nga mga tao sa ilang kaugalingon dili nila madawat unsa ang kamatuoran. Ang Dios gibuhat niya ang tao nga ingon iyahang sudlanan sa iyang espiritu, iyahang templo. Sa gitawag pa nila sa ilang kaugalingon nga sila ang matuod apan dili nila madawat.
sa diha nga gisulti kini gub-a ang templo ug sa tulo ka adlaw pagabarugon ko. Gisaysay na sa ilaha apan dili sila makasabot unsa ang templo sa Dios nga ang lawas ni Kristo gibuhat sa Dios nga ingon nga iyang templo usod lanan sa iyang balaang espiritu. Mo kanang wala pa nila masuta o masabtan. Hinaot nga kini nga pulong masuta o masabtan nila unsa bagayon ang matuod nga kaluwasan og sikin sa bagayon ang agay nilang sundon og tumanon kay ang Dios wala na laing Dios gawas kaniya og ang Dios espiritu. Magasimba ikaw sa espiritu ug kamatuoran. Mao kana ang pinakalabing maayo sa imong kaugalingon. Ang matukib nimo unsa kamaayo ang Dios para sa imo nga ang mensahe ni abot kini sa imong kaugalingon aron masuta nimo unsa bagayon ang pagsabot og insakto. Ang binuhat sa Dios mao ang tawo. Gihulma niya ang bata sa taguangkan ni Maria. Og ang Dios nag-uban kaniya. So hinaot nga kini dakong tabang sa imong kaugalingon aron masuta og masabtan nimo unsa kahalangdon gayon ang Dios.